Karon adlaw sa Huwebes sa ikaupat nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw. Didto sa Antioquia, ang mga pangulo sa sinagoga nangayo kang San Pablo ug mga pulong pagdasig. Kitang tanan usab makagamit og pulong pagdasig niining panahon nga puno sa mga hagit. Maayo na lang si Jesus kanunay midasig ug mitanyag og paglaom nga gikinahanglan nato. Gipahinumduman kita niya nga mga sulugoon ug mga mensahero kita. Ang atong agalon, siya nga nagpadala kanato aron pag-alagad ug pagmantala sa maayong balita, mas labaw gayud sa bisan unsay atong mahuna-hunaan. Kanunay siyang ania aron sa pagtabang kanato. Gihuna-huna nato nga ang Emmanuel pulong sa Pasko apan sa tinuod kini pulong pagdasig nga mugiya ug mag-aga kanato matag adlaw. Si Jesus kanunay Emmanuel, Dios nga nakig-uban kanato. Bisan asa kita moadto o bisan unsay atong buhaton, si Jesus uban gayud kanato, naglig-on kanato uban sa iyang grasya sa pagharong sa bisan unsang hagit. Uban siya kanato sa bug-os nga paagi diha sa sakramento sa Santos nga Eukaristiya, sa dihang gihatag niya kanato ang iyang lawas ug dugo, isip kalan-on ug ilimnon, aron pag-amuma ug pagdasig kanato sa atong panaw, ug aron paggiya kanato ngadto sa atong langitnong puloy-anan. Pamalandong. Sa akong pagpuyo matag adlaw, ako bang nasinati ang kanunayng presensya sa Dios? Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pablo ug ang iyang mga kauban milawi gikan sa Papos ug miabot sa Perga sa kayutaan sa Pampilya. Apan si Juan Marcos mibulag kanila didto ug mibalik sa Jerusalem. Gikan sa Perga, miadto sila sa Antioquia sa Pisidia ug sa adlaw igpapahulay misulod sila sa sinagoga ug milingkod didto. Human sa pagbasa sa usa ka bahin sa balaod ni Moises ug sa sinulat sa mga propeta, gipasuguan sila sa mga kadagkuan sa sinagoga nga nag-ingon. Mga igsuon, kung aduna kamoy mensahe nga makadasig niining mga tawo, mahimong isulti ninyo karon. Mitindog si Pablo o gisinyasan niya sila sa iyang kamot o giingnan. Mga igsuong Israelita ug tanang dili Hudiyo nga nagtuo sa Dios, pamati kamo. Ang Dios niining nasod sa Israel nagpili sa atong mga katigulangan ug naghimo kanila nga dakong nasod sa panahon sa pagpuyo nila nga mga langyaw sa yuta sa Ehipto. Pinaagi sa iyang dakong gahom, ang Dios nagpagawas kanila gikan sa Ehipto ug sulod sa kap-atan katuig siya nagpailob kanila didto sa kamingawan. Gilaglag niya ang pito ka nasod sa yuta sa Kanaan ug gihatag kini kanila ug gipanag-iya nila kini sulod sa upat ka gatos ug kalim-an ka mga tuig. Human niini, gihatagan niya silag mga maghuhukom hangtod sa panahon ni Propeta Samuel. Ug sa diha nga nangayo silag hari, gihatag sa Dios kanila si Saulo, ang anak ni Cis, sa banay ni Benjamin, aron maoy maghari kanila sulod sa kap-atan katuig. Sa dihang gipapahawa siya sa trono, si David gihimo sa Dios nga ilang hari. Kini ang giingon sa Dios mahitungod kaniya.
Nakita ko nga si David anak ni Isay nakapahimuot kanako ug magbuhat sa tanan nga isugo ko kaniya. Si Jesus nga kaliwat ni David mao ang gipili sa Dios aron magluwas sa katawhan sa Israel sumala sa iyang gisaad. Sa wala pamuanhi si Jesus, nagwali si Juan ngadto sa tanang mga tawo sa Israel nga kinahanglan maghinulsol sila ug magpabunyag. Ug sa hapit na si Juan mamatay, miingon siya sa katawhan, "Kinsa ba ako sa inyong hunahuna? Dili ako ang inyong gipaabot. Apan sunod kanako may muanhi, ug dili ako takos bisan gani paghubo sa iyang sandalyas." Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Hangtod sa kahangturan, awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Ang mga kaayuhan sa Ginoo awiton ko sa gihapon. Latas sa tanang kaliwatan magsangyaw ang akong baba sa imong kamatinud-anon. Kay nag-ingon ka, ang akong kaluoy nagabarog sa kahangturan, sa langit imong gilig-on ang imong kamatinud-anon. Hangtod sa kahangturan, awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Hikaplagan ko si David akong sulugoon, sa akong balaan nga lana ako siyang gidihugan. Aron ang akong kamot mag-uban kaniya kanunay, ug ang akong bukton magalig-on kaniya. Hangtod sa kahangturan, awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Ang akong kamatinud-anon ug akong kaluoy mag-uban kaniya, ug sa akong ngalan mabayaw ang iyang gahom. Muingon siya kanako, "Ikaw ang akong amahan, ang akong Dios, akong bato, akong manluluwas." Hangtod sa kahangturan, awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Human si Jesus makahugas sa tiil sa iyang mga tinun-an, miingon siya, "Sultihan ko kamo, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon, ug walay sinugo nga labaw sa nagsugo kaniya. Karon nga nasayod na kamo sa maong kamatuoran, bulahan kamo kon inyo kining buhaton. Wala ako magsulti mahitungod kaninyong tanan, nakaila ako sa akong gipili. Apan, kinahanglan matuman ang kasulatan nga nag-ingon, ang tawo nga misalo kanako sa pagkaon, nahimo nga akong kaaway. Gisultihan ko kamo niini sa wala pa kini mahitabo, aron inig kahitabo na niini, mutuo kamo nga ako mao ako. Sultihan ko kamo, ang mudawat kang bisan kinsa nga akong ipadala, mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako, mudawat usab sa nagpadala kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.